guys, good morning. Good morning di Polong City. Para ja. Ako lagi sa karon sa station guys. Naginusara ko karon diri murag. Ako lagi sara guys. Ang gibuhat guys kay mamahaw manggo. Nagpalit ko og isda guys. Ang atong buhaton karon mukaon ta og kanang kinauboy. Kauboy ta karon guys ha. Nagpalit ko og tuloy guys. Tuloy. Mga panakot guys. Atong mga karon mag-un-unta ko niya magkilo ta og kanang kinauboy. Okay. Inipiwan guys, ang uban ani dili na ko daghadon kay dili ako karon daghadon kilo kay urang isa ra guys. Yan. Kilo lang ko gamay guys. Yun yung may gagmay. Ang uban, una na din ako. Para isa ra guys, wala lingaw diri guys. And murag video libati ko kung ginahan ko mag kilo-kilo guys. Ambot bitaw sir. Siguro magkilaw lang tao mga ipila lang ko po. Kahit niya kinilaw guys. Kanang muna kitawag na ko kung cowboy nga kilaw guys. Uy, para sa mga upanay ka subscribe sa itong YouTube channel, subscribe po na niya mga kabisdak. Subscribe niyo dia Buhay Panta. May paagulo guys, hindi na ako paagbukog para dalik tama kuman. Manhaon din ta, kaya dapit ha. Itong kinilaw ron guys, kahit itong kinilaw. Yan siya kubuok. 5, magkilaw lang kuog, unog kabuok guys. Unog kabuok kamong kilawon guys ha. Unog kabuok. Dito ko na lang, dito ko. Kasi ginahan ko yung kaon. Ay, ito. Ito ko na lang. Guys, ha? Tanya na guys, ha? Ayun, humulan sila kung suka sa tuba guys. Para suka sa tuba. Tangka kuan dia. Ulan sila kok guys. Ayan. Kuha taog. Guys, mana atong kinilaw guys oh. Kinilaw. Atong kinilaw guys. Ano sa nato pagkaon na. Hey, ini ito ng kini sobra guys. Ito na siya uno. Guys. Cowboy di ko mabunuhon guys. Ini wala na ni daghang langas pa. Wala na ni daghang langas guys. Yan. Nah, sini ha. Tanam di kaya ini dia punya palit di kamera na ako. Ini kaya siya ko guys, ni isda. Uwat ko da.
What ka? What? Nice. Ato kuning ini padapin guys. Iwan na pagkaog. Maghiwa taog. Panakot ani guys. Ini complete sentence. Sentence ni guys. Ako paaway ani guys. Ako paaway sa ako ang inununos. Wandra ahos. Ahos ug tingloy dayon. Dayan. Aksal. Muna yung paaway guys. Sa tuwan inununos karon. Putay sili guys. Cowboy juga guys. Nah, patah. Lupat guys. Pat. Begitu. Amin siya. Inon guys, lamin siya pagdagang ahos. Harap na sa buka. Ambot na buka para sa inyo. Okay guys, balik na ng taon-taon guys ha. Pag maluto na. Ayan. Guys, hapit na ito mahuman. Ayan, hapit na ito mahuman guys ha. Ito yung inunkunan. Tanawan nyo ito inunkunan guys. Wala pa yung naluto. Ready to cook yun guys. Ayan, ito yung inunkunan guys. Oh, diba? Ready to cook na siya guys. Karoon maghimo taong sausawan para sa kinilaw. Okay. Sausawan na po para sa kinilaw guys. Kaon naman na. Manang kaon good guys nga cowboy guys ba. Walay suna. Tagalog pa walang halong biro. Masag sausawan. Simple kayo guys. Simple kayo. Simple guys ya guys. Yan. Kaya na itong dahunan. Ano sa kinilaw guys? Para sa kinilaw.
dito guys. Ito guys. Guys, naluto na to ang inununan guys. Namahaw na ta. Okay. Itong kinilaw, ato ang sausawan kinilaw, dayon. Ito kinula gamay guys. Kinula. Ato ang rice. Yan. Hugat sa buka lang inununan guys ha. Ayan guys. Ating may naligtak guys. Ayan. Pwede ka pag ginawa guys. Ikaw sa mo guys. Gina na guys. Gina na. Ada guys. Daan pa ko na naligtak guys. Ligtak lagi. Ligtak ko lagi wak. Oh guys. Well, simple nga pamahaw guys. Pas kinilaw. Kinilaw guys. Saw-saw. Ah. Paling sila gubay yung tubig guys. Paboy tagad pe. Otro minuto lagi. Sarap. Nih aoy. Muna siya guys ang medyo barato-barato diri
nga isda sa Dipolog City. Yung tuloy. Ngayon, may ano eh. Yung unang niya, ilaw, yung sinugba o may subaanan. Kaso lang wala tayo subaanan din eh. Puno kontra og kilaw, pero cowboy nga kilaw ba? Cowboy nga kilaw guys. Kaya saan eh. Sawa-sawa dito guys. Hindi ako eh. Halang guys. Wala. Sasawan guys. Sausawan na maraming sili.